Natangsit mo dito. Nabaliktad ka dito napayag na nay. Kita na ito. Kita na. Tangsay. Guys, nadaanan ko tong pinsan ko na masipag. So, yan siya. May ano kasi siya dito, may uma ang tawag sa amin. Kasi pagka ganito kasi nag-uma tayo para may matamnan. So, ang linis na ng kanyang umaw. Yung tataniman niya to. Kahuyan dati to, kaso inuma lang niya para mapakinabangan daw at mataniman niya ng gulay. So, nandyan siya. Ayun. So, kung makikita nyo ay ano talaga, trabahador. Ang kay kamutay saan. So, ayan siya. Kumusta na kuin saan? Na umam di bangir ka. Apa di sila sinumam. No, ada pa sa balay. Ngayon umam. Ada pa lang aja ay. Palangat. No ka. Ure ano ada pa lang. Ada nakasamsamok mo tay. Gusto nga nga makauma dayay. Nga makauma. Katiya ko na nga ako. Tinakaw da niya ko na da. Surya awan da kay jumanan takwan. Tinakaw da ko na dan. Umakar kaya katya ra naguma. Katya ko na. Ate, napansa binaunda dajay ay dajay lakay na baga na pa naguma. Hindi kuan nagumuma. Ay kasya. Hindi kuan nakmangkitan dai di umabaka kasya. Una naman. Hindi mapan nakita ni di simbang pud. Wawan dati umambaka tinakaw da. At mo nagumuma. Ay awang gaya. So jeti kuan na yan. Pau. Rason na gani bagat nang ako yaw. Awa mo dati umambaka tinakaw na mutan. At lumapantukot dahil bakit na. At danto rason na tinakaw damag. Kasi yayan. Ay, kasi jeti kuan na yan. Ang nagumumata na sa masado. Nasa yaw. Mapanibako na kitkitan na idi suma dajayan ti kuan na dajan. Rason na. Ti kuan na. Mura ka ten nakita dati bak umabaka bareng no kuan. Kapan to mada. Sudah jaya. Awam mo dati umambaka tinakaw na. Amo nagumumit animalan. Ngum na damot dati nga lumula da ko na anang ata ko. Pinamnamagan na nga ta bakit na ko baka mabalinda gid mulmula da nga saban kasya. Kada kwa. Ngum idi na ganda siguro unkit awanay nasa bukan. Kasi gayam di kuan na jay. Sila ni Daddy Manuel. Nagumamot basit jay panunan kanon. Ni kuan pinagmumula napamutay nangalati mamais nga si uukison ta ikusan lang to dya panunanay. Hindi kuan. Nagmulmulay akit tortorong kano. Nagkut disimang pait. May mula-mudlami na hindi tayo maisain. Wine! Ayay. Napan na mo timbunton dyan si Rock ti kaya o dyan paglilinungan na. Hindi mapandakan nagbisita. Dabak na. At dyan ka nung nagtubtubo ti mamais na si gugumit dyan. Cellphone na di mo na. Hindi ka magpula. Kung kuna na. Ay kininamaw mo na lang. Gusto nga alawang na di manuay. Ayun ka di nam. Kuday di style na nga kuwapay ko nam. Day di nilay sa akin di agrap da. Kanaw. Nati ko na di. Agparap dan sapay dagi di. Kutinamnamaon na ni kuwa bakit nan sa. Kada natin dangar nga bunubong. Nati suryana dagi di. Tatan. Anda nga na iraap amin ti bunubong ta baka malum nga tana. Alanganan nga oras. Di kuan mapanirap ti Manuel. Ngum kwa kalabis na mo.
Talami. Panakarumot pinagilumlum ti bumbunubungaon jay. Ayan dagi jay puun da jay ko ta ide. Jam yanan kabadang-badangan ket kamkaman dagat bunto nun da di ta tinga ti taltalon data. Ano kano panakanin lumlumlumon dagi di bumbunubun di gaya. Kat nairap mo mula minain. Why? Anya ta nairap ta. At dala kanumit jaya nga nairem-remeng nga nair. Pandakan lumlumlumag pita kay. Ay tanu kwa. Tapno dardar sa gawi daw. Dardar sa gawi daw. Kukuha na pa kuwang kano awan ti bunubun nga raupnan. Di pa Oh, kita ano na? kurkurang nawan. Kurang. San day. So sa mga ano yan guys, huwag niyong tularan yung sinasabi namin. Kasi mahirap yun, yung ganung klaseng tao. Ajay ko. Lagi istorya da dangkel silo nga. Adda kanu babae da jay lakay na. Ket idi ko kanu. Ako ganggani kan sumangput da jay lakay na ko pa. Ika din baga da jay babae na. Ingka aglabos ka na kanu. Ingka dita altar ta angka dipa dita ta ibagak to nga da simbang puta bultaw nagaay na. Simbang put ka na idi ko ka. Da jaya naka-plaster nga sa lamu-lamaw. Lakay, naya ka na. Ay, bakit na? Wag. Nya. Adda simbang puta bulto lakay. Apaw nagswirtitan bakal. No da. Wag. Napanda ka na. Ay mo tagpaso. Bakal tadamot. Bulto wagpasaw. Apaw nagswirtitan bakal. Ngam ko bakal. Adda pilawag ko na nakanaw. Nya. Dakkel una dahil ti buto na kita. Gura ka tayo nakalanda ti bunong ko tayo katak. Hindi na pa na tarayan na di taon. Napamunto may bagbaga baka dajay ay lakay dajay. Bunong di kad pa nagbutang na ta. Dapay tatada ti bultong inkantado dajay. Si kantumay. Sal at kunak man nung ako kung kunakan jay lakay naan. Anong tao? Tao dahil bulto ngayon ko na. Tao at ama, baga na nga, lalaki na nga, irason na pinatakdir dyan, baga na nga, bulto. Ay, lalaki na yung babae. Lalaki na yung bakit na. Ay, Taya tira, simangpot nga, bulto lakay. Adadya altar nga nakakuha dyan, nga nakadip pa nga nakadadar. Ay, bakit adamot agpapo, nagswirtitan. Yung mo dyan lakay. Damo na ka bulto. Nagswirtitan lakay, adda simangpot a bultaw. Rason na. Ano nga masuk dalan. So tayo, dakal ka nuna, di ba? Ngumadda pilawak, bakal ka rin niya. Dakal una na, tibuto na, agura ka tayo nakalala, tilabakas, tayo katak. Ay, tayo, di, papan na, imawar na, tao mahal. Lalaki na mahal. Oo, nakalusot. Nakalusot na, wanag. Nay, po na nga mintimbagbagam lakay. Tata, naging kantuman ay. Tao mahal. Naging kantuman ay nawanan. Ay, suswertita kung madadyan baka lakay. Ayun, lalaki na tanimal. Angkal, ano na. Nya. Adala ko nga kwa, angkal, dijay dago pa. Nadala ko nga grass cutter, barbaraw. Dahita. Ano na? Ngam, ila ko na ta kwa. Kamum ti grass cutter, klase-klase makit dia. Ada si isa ismil kada nasurok. Laka. Ada nangingila. Ila ko na ta masapul ngamin dahil bakit na ta papanagabraw dahil ta. Napiksa angkal. Dahil ta. Ay. Wow. Kitno ti makinana da dyan kul digis nga kama. Asus mababaal mo pa ang arno grass cutter. Ay. Oh, kinana. Ngani ka na kanyaw. Napigsang ka buti makinana di guys nga maka sal utang na witi do data sa kinamang na Ay, linuko na ka. Wow, linuko na. Tamo mo ko. Katalagi tayo, ay horsepower na ko. Apo, katano pa nga bakbaklay mo dahil na nakaruman daw. Te, dapay kuana, dapay nang luko kay, dapay nang ibaga kay nakidinga ko. Dahil kuliglig ko, friends ko na nagpigsa ko na. Uray no, nakasangsang at nga nagatidog sang ay sauce. Uray sang atan ko na nakapigpigsa.
naka-idol na sumalog sana ko nati animal. Oh, kininam ka. Nung sumalog ma, di naka-idol. Nakasangsang, ayan, nagatiddo ka sang atan. Kung sumalog ko, naka-idol ko na. Nakaidol. Tao, kininam mo. Napigsa ko na. Napigsa. Okay na. Okay. Bunjay, lukwang kanda kita ko. Dajay, apay, dajay 16 nga niya, buno man ka. Linaw kam mo lati, linaw kam ti abunaw ko na. Okay, inasot ng kanti buno na, kinamat-kamat na kano da, parin siya, okay ni data. Ata, dajay kano 16, linaw kam mo lati, abuno dajay. Pinangladot na kayo. Kau, tiyas tabunan, kinamat na kanila. Tindong kini rin siya. Oo. Anak na nga na ikamang tadayaw. Tata, hindi makatawin nga taang napan ko. Ang nagbakbakasyon da anak na nga naikamang nga tadya alkala ka mo na dayo kumamot. Hindi ka numot mapan nagbakasyon, mas daw kanji inanata. Nakutong ka nung madya anak na. Nga babae nga napan nagbakas. Nadya anak na lang. Ay, nalukmog pa lang hindi ko. Hindi nga ta. Apay nakaong nakakutkutong kamuteng ko na kan dadya inana. Tayo na pangarod nagbakasyon. Ay na mga tayo miliwa. Kasano nga rod madyak nakutong inang. Kuna nakanaw. Dadya anak na. Agsuso ni boy. Agsuso ta ama. Salit po. Agsuso pa lang ata. Laki na. Ay, ito mo lang naaruta na. No. Kasi istorya ka malumay. Malumay yung taon. Kadagay tayo nuwang ta. Wal, yung resak ko na. Okay. Muna yung kalabaw namin guys. Kasi hapon na. Sabi niya kaya daw pumayat yung ano nagtaka daw bakit daw ang payat niya. Sabi daw nung yung anak sa nanay niya. So paano daw hindi papayat sumususo daw yung anak kaya sususo daw pa yung tatay. Ayun. So yun guys ang ating video. Huwag kalimutang mag-likes, comments, share na rin guys. At higit sa lahat, subscribe na para updated kayo sa mga susunod pa nating video. God bless us all guys.